Napatay ang usa ka rider samtang 7 ang samdan diyang nagbangga og nasunog ang usa ka motorsiklo ug usa ka minivan sa Banga, South Cotabato. Ani ang report. Sa dashcam video sa usa ka sakyanan, makita ang daw kusog nga dagan sa usa ka motorsiklo nga naa sa unahan niini sa kadalanan sa sitio Valencia, Barangay San Vicente, Banga, South Cotabato pasado alas 6 Sabado sa gabii. Taod-taod, makita na lang ang pag-ulbo sa dakong kalayo nga gikan sa maong motor samtang dunay minivan ang natikalbong tapad niini. Ang maong panghitabo gilayong girespondihan sa kapulisan, Lucky Bureau of Fire Protection. Matod sa Banga Municipal Police Station, nakaangkon og head injuries ang 25 anyos nga driver sa maong motor. Gidala pa kini sa ospital, apan gideklara na kining dead on arrival. Samtang nakaangkon og minor injuries ang 7 ka pasahero ug luwas ang driver sa minivan nga pulos magbanay ra. Sa investigasyon sa kapulisan, nag-overtake matud pa ang motor sa lane kung asa ang minivan ug didto nagsampok ang duha ka sakyanan. Ang insidente kasi yung motor galing yung sa Coronadal, then yung minivan galing naman dito sa Banga, going sa Coronadal City. Nag-overtake yung motorcycle sa mga sasakyan kaya napunta siya sa kabilang lane. Kaya nag-create ng aksidente po. Sa maong panagbangga, naog daw sab ang motorsiklo diyang nasunog. Nadamay sab sa pagkasunog ang minivan gumikan sa mikatay nga gasolina padulong sa maong sakyanan. Actually kasi ang motorcycle yung pagka-collide niya o nag-ignite. Nasunog sila dalawa o engine niya kaya nasunog. Padayon ang settlement sa duha ka kampo sa maong hitabo. Pahimangno sa kapulisan nga mag-igmat pirmi sa pagmaneho aron malikay sa disgrasya. Kung pwede, magdahan-dahan lang sila sa pagmaneho ng kanilang mga motorsiklo at saka yung motor vehicle kasi yan talaga mag-create ng accident kung nagmamadali sila na mag-ingat palagi. Dapat kumpleto sa protective gear. Efren Mamak, One Mindanao.